na ako'y pangutana pastor nga ang akong silingan membro sa for peace, okay, kanang pantawid, no? Kung naa sila'y makubra nga kwarta, kuhaan ba niya og tithes nga wala man niya hagui? Okay? Pwede ba kuno kuha ang tithe nga wala man niya hagui? Ato sang tan-awon unsay prinsipyo sa tithe igsuon. Kaya may uban igsuon nga ang tithe makuha pinaagi ra gyud sa paghago. Okay? Atong tagsa-tagsaon kini mga butanga. Abriyan sa nato Levitico 20 city. Okay. Tanaw ta to. Levitico 27, versikulo 30, nagingon. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta. So, yuta, igsoon ka ng ga-income nga yuta, mais, sumay, wala siya. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mauusab ang bunga sa mga kahoy. So, mais ka na siya, kahoy ba na siya nga prutas, santol ba na, mangga ba na, gikan sa yuta. Okay? O ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mausab ang bunga sa kahoy, iyan ni Jehova. Kini mao'y butang nga balaan. 31. O kung adunay magaluka, okay, 32, sa lakto tas 32. O ang tanan nga ikapulo sa baka, karnero, bisan, no? Unsa nga muagi ilalom sa sungkod. So nagisgot ni yuta, mga uma, unya nagisgot dinhi og gitawag nato og baka, mga livestocks, no? Baka, kanding, karnero, kuag ikapulo. Naisumpay dinhi igsoon. Bisan unsa nga muagi ilalom sa sungkod. Pagyo bisan unsa igsoon, meaning to say, nadawat nimo bisan unsa. Bisag asa nga pamagi. Kay mismo pa magani igsuon kanang gubat. Mailog ang usa ka nasod unya makuha ang kabtangan niya na labi na sa panahon sa mga Israelites kaniadto. Iul ko ang gyud nagikapulo. Hebrewanon City 4. Oh, tara na to, City 4. O palando nga unsa ka tinamod gayud ni adtong tawhana bisan gani si Abraham nga patriarka migahin alang kaniya sa ikapulo sa mga inagaw sa gubat. Mga inagaw sa gubat, wa binagitanom. Wala ilimi na mga livestock. Pero ikapulo gyapon bisag inagaw sa gubat. Ilabi na ka sa atong gibasa sa Leviticus 27:32 nga bisan unsa. Muna nga mapurpis man ni igsaon atong ihatag ang ikapulo nga iyas Ginoo kay dili man ni iyas gobyerno sa ning kwartaha. Iya mangyapon is Ginoo kay tanang butang. Iyas Ginoo, Salmo 24, versikulo 1. Unsay gingon sa balaang kasulatan, atong basahon igsoon. Iya ni Jehova ang yuta og ang pagkapuno ni ana, ang kalibutan og silang nga mga nanagpuyo niini. Iya mismo kalibutan, iyas Ginoo. So tanan nga na-enjoy nimo, na-income nimo, imo nang kuhaan sa imong ikapulo igsoon kay mao manay sugo sa Dios. Kay imagino nimo sa 100% 10% lang ang iyaha. Dili man na ingon ang Ginoo nagkinahanlan sa imong kwarta kay dato man ang Ginoo, pero remember dili ba na imo test of loyalty na siya. Kung asa ka loyal ka ngadto sa imong Dios. So ang aknubag dinhi, kuhaan gyapon na sa ikapulo kay Leviticus 27:32 bisag unsa nga moagi diya sa sungkod, meaning authority kana siya, kuhaan gina siya og ikapulo igsoon. Okay?